Saksing panahon ug ang makaingon sa kaingit magkuyog ka murag igsuong mga panahon sa tong pagkabata, mainit o bahagi mapapasan kaagi nato sa una. Isaga sa kata una-unaan ang kahagi nato sa unang lingaw, alihandong ta. Isaga sa kata di ta kalimtan ang kababatang may problema o wala, kita'y mag-ubang mga sitwasyon lahi na karon. Unta hatagan na tugigayon kita mag-uban-uban. Kay panagsa na lang nako makitaan og di ka busy ali diri kay magtagay ta sa truma. La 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 la. Alina ka diri sa truma, mga kababata. Grabe ang lingaw, sukat sa una. Alina ka, truma sa kasapata. Una-unaan ang kahagi nato sa unang lingaw, alihandong ta. Isaga sa kata di ta kalimtan ang kababatang may problema o wala, kita'y mag-ubang.